Tanan nga bata, kinanay binangga. Yeah! Okay, mga bata, ania ako sa akong unang adlaw sa akong asoy ninyo nga sinuhat ni Kuya Jay Badayos. Hindi na maglagay! Ani akong asoy ninyo nga nagruhan! Anak sa Engkanto! Nalingaw ka ba sa atong pagpanuroy, Day? Oh, nalipay kay ko dong Marlon. Way kabutangan sa kong kalipay basta ikaw ang ako ikauban sa pagpanuroy. Mientras wa pa ta makasal, magbahimo sa ulata sa pagpanuroy. Kung kasal na unya ta, aw, pundo na unya tas bahay. Oh, bisan pagkasal na unya ta uy. Unya dili pa ta makabaton og anak. Magapanuroy paghihapon ta bisan asang gusto nato. Kay wa pa man tay anak. Aw, paspasan ko, aron mag-anak din ta. Giingnan ta bitaw ka nga, maghimo lang tang daan og bata, bahala na buwa pa ta makasal. Uy, bahala ka diha. Bawal sa na nato ng mga butangan no, mientras dili pa ta kasal. Pero, aron maangkong ko na gid ang tanan ni bro. Magpakasal ta sa labing madaling panahon. Ba diha? Lagi. Sige lang kang sulting magpakasal. Unya angkod karon, wa gihapon. Ay, Ay. lugar na uy. Niya na ta sa eskina sa among sitio. Ah, oo, day. Still na, day. Hapit ang saylo na. Ah. Anya, sige dong ha. Manaog na ko ng imahang auto ug ikaw. Diretso bayag uli sa inyo ha. Basin maasa pa kahapit. Sure kong pauloy, uy. Oh, manaog na sir ko, uy. Ug, yato di ka sa inyo. Lay, ayaw na lang uy. Sudlon ka itong amo ah. Layo na inigbalik nimo dinhi sa karsada. Ah, sige, sige. Safety naman noon ka ba kung mulakaw ka pauloy sa inyo? Kay ilado ka gud eh. Pure ka gud ka din eh. Mulang. O sige na uy, ato na ko dong ha. Ah, Mwah. Ah, sige. Amping. Ikaw sad, amping sa imong pagmaniho pa uli sa inyo. Ah. Ah. Oh. Siya ka na nag-atang sa dahan sa unahan. Sige, day. Yato na ko. Ah, ayaw na dong! Dali una! Naugo na si mo sa kinahan, dali! Ha? Ngano man? Wala ba doon kay gikadlukan? Usa ba? Ha? Kalit siya may panaplin. Ug nawa, Asa ba kita mo sa unahan? May nakita ka ba diha sa tunga sa agianan? Unya, may panaplin ug galit lang hanaw. Ha, dong? Wa man ko nakita. Kisa man nakita nimo. May mo pa, kuyugin na lang ko pa dong sa amo. Sige na dong. Kay usa ra kay kadlukan nimo? Ngay mo nakita. Basta, ato na lang ta sa bahay magsultig tarong. Tana dong, ihatod na lang ko sa amo. Tana. Unsa? Oy, bisan adlawan nga nako nagpakita siya nimo. Ay, uy, lagi ma. Siya ginang ako nakita. Maman bito nga nagpahatod na lang ko ni Marlon. Kay wa man sa kuy laing tao nga nangagikod. Mong nagpahatod na lang ko ni Marlon kay nahadlok ko. Ta para gud usa ba imong gikadlukan nga imong nakita ha? Kay ako wa jud ko nakita. Kuan dong Marlon ka ng lalaki nga puti. Ha? Usa lalaki nga puti ba? Wa mo ko nakita ang lalaking puti. Kana tungod kay si Jisa ang iyang gipakita, Marlon. Ha? Ma'am. Ma'am, wa gyud ko kasabot, ma'am. Nganong si Jessa raman ang ipakiton? Usa man tawana di eh? Ha? Usa man tawana nagpakita diya? Linalang sa kagabion pero adlawan pa man. Ah, kana mao gyud na nagapahibong nako. Ah, karon pa man na nagpakita niyang nang tawhana og adlawang dako. Basig ang kalag sa lalaki nga namatay nga nagpakita nimo di Jessa. Basin gipatay ng tawhana sa linuog nga pagpatay og magpatabang na siya nimo. Aron mahatag ang hustisya ang iyang pagkamatay. Dili kag sa tao ang nagpakita nako dong. Kundi kag usam na ng tawhana. Usa siya ka lalaki nga engkanto nga naibog kang Jessa. Ha? Ikaw, Jessa, naibgan og usa ka lalaking engkanto? Ha? Wa ba? Ingon ana ang pagduda nimo, Ma'am Tarsing? Mao kana dong Marlon. Grabe ang kaibog anang maong engkanto kang Jessa. Mao nga bisan adlawang dako nagpakita siya sa akong anak. Ang ako nabalakaan ma. Basin magbuhat siya og daotan kang Marlon. Basin og inig-uli ni Marlon ron. Iyang atngan si Marlon ug magbuhat siya og daotan kang Marlon. Ay, batasad. Aw, kun iya kong buhat ang daotan, malupig ko niya, kadi man ako siya makita. Pero kung magpakita na siya nako, di kina ko sa sibugan bisag usa ka dangaw. Ay wa ko'y pagtuo nga magbuhat siya og dautan kang Marlon, Jessa. Hapay ra baya mong nagkauyab og kadaghan na mo anhi si Marlon sa ato, pero tanawa wa may dautan nga nahitabo kang Marlon. Bida, no? Tinuod gid nga doon ng mga matanga sa mga linalang. Abi ko magsanina sinira na nato makita. Naa gyud na sila, dong. Kay nakakita man jud ko. Gani, kadaghanan na siya nako moani dinhi sa bahay. Nga ako rin makakita. Samtang si mama dili makakita niya. Nanguyab na ba nimo ng maong engkanto? Oh, oo, pero uwa na ko siya sugta. Pero miingon siya nga samtang daga pa kuno ko, dili siya mohunong sa pagpanguyab nako. Kay gusto gyud lagi kuno ko niya ang pangasaw-on. Di ay ha. Dako ang akong pagtuo nga dili dautan siya nga klase sa pagkaengkanto. Buutan na. Gusto lang yun nimo ang maong linalang, Jessa. Nagahuna-una lagi ko, ma, nga moduol ko og pari. Basi ba makatabang siya nako or nga di na magsamok nako ang maong linalang. Ay husto-husto ka, anak. Dako tuod og matabang ang pari nato ining problema ha. Apan sa dili pa ta moduol og pari, susihon sa nato kung asa magpuyo ng maong engkanto. So ba, sa mga istorya nga ako nadunggan kanang mga matanga sa mga tao kuno kanang linalang ba. Naano sila magpuyo sa mga dagkong punuan sa kahoy. Mas dakit kasya uban pang klase sa dagkong ang punuan sa kahoy. Nagtuo ko, ma, nga naa nang dako nga punuan sa kasya nila ni Mando magpuyo ang maong engkanto. Kay kasagaran, ana na siya mapakita nako inigtungod na nako sa maong akasya. Maman bitaw, na kun ako rang usa ang mulakaw, dili ko moagi diha sa punuan sa akasya nila ni Mando. Akon mao na klaro na kayo. Naa siya diya magpuyo sa punuan sa kasya nga giingon nimo. Akon mao, akong hangyoon si Mando nga ipaputol ang ilang akasya aron mubalhin og layo nga dapit ang maong kanto. Sagdi lang kay makigsulti ko ni Mando karon. Mupuyo ko nimo, ma'am. Aron makita sa dako ang maong punuan sa kasya nga gipuy-an sa maong engkanto. Husto ka gyud, Tarsing. Dunay usa ka pamilyahan sa mga engkantong nagpuyo nining akong akasya. Mao nay problema na mo ron, Mando. Kay dunay engkanto nga naibog ang Jessa nga naa magpuyuan ng dako nga punuas akasya. Unsa? Mao kana ni Mando. Dunay nanguyab nako nga usa ka engkanto nga naa magpuyo sa imong punuan sa akasya. Babitaw ni Ami Noy Mando. Aron mo hangyam nimo ba nga putlon ka ng maong punuan sa kasya. Aron mo balhin og puyo ka ng maong engkanto nga naa magpuyo diha. Unsa? Inyong ipaputol ang akong akasya. Mao ka na, Noy. Kay di ko gustong doon na engkanto nga manguyab sa akong hinigugma. Mubayad ko nimo dakong kantidad. Basta masugot ka nga putlon ang maong kasya. Dili ko musugot nga putlo ninyo ang akasya. Bisan bayran ba ko ninyo og dako nga kantidad, dili ko musugot. Ay, Mando, mohangyo lang ko nimo. Sige na. Sige na taon ni Mando. Aron mo balhin og layo nga dapit ang mga engkanto nga nagpuyo diha. Dili lagi ko musugot. Kay masuko sila. Bueno, bueno. Tana mo nga to sa kapilya nining atong sityo. Adto ta dito magtiwas og istorya. Dili ta dinhi kay nakasiguro ko nga naminaw ang nagpuyo diha. Kita na. Tana mo nga to sa kapilya. Nadungog mo na ang ilang gipanagsultihan, Joaquin. Ilang tubagon kining dakong bay nga atong gipuy-an. Mahitabo gani, Joaquin, nga ilang mapatumba kining dakong bay nga atong gipuy-an. Anha na gyud unyang higayuna nga makapatay mi og mga taong kalibutanon. O kana tungod kanimo. Kay gahi kag oh, Giingnan ka na mo ni mama mo nga dili ka angay nga mahigugma og babae nga dili sa malato. Apan ang imo laging gusto ang matuman. Pasaylo ako ninyo, pa Lucas. Mamilba. Apan mahal ko lang kayo si Jisa. Ug ikamatay ko kung dili ko siya maangkon. Pwes, manduan ka na mo. Patya ang gugma mo ni Anang Bayhana. Patya, Joaquin. Dili ko kala mahimo, ma. Kung inyo kong pugson sa pagkikalibot kang Jisa, ako magpakamatay. Ako! Joaquin! Ayaw gyud ka nagbuhata nga magkutlo ka sa kaugalingon mong kinabuhi, Joaquin. Kay kung buhaton mo ka na, anham na ning higayuna nga mahimo kong dautan nga pagkaengkantana. Kay oras nga magpakamatay ka, hutdon ko usab og patay ang tanang kaliwat ni anang kalibutanon nga Jessa. Hutdon ko usab sila og patay. Oh, Ma'am Melba. Kung mahitabo man gani nga magpakamatay ka, Joaquin, unya ikaw, Melba, mupatay sa og mga taga-kalibutanon, magpakadautan na lang sad ko. Puslan man nga mahanaw kamong akong mga mahal sa kinabuhi. Ingon ni ana ang dangatan sa atong pagpuyo. Maluoy mo, ma, pa. Tabangi ko ninyo nga malimtan ko ang babaeng kalibutanon nga akong gihigugma. Maluoy mo. Joaquin. Joaquin, anak. Mando, Ingon ana mahitabo kung putpun ta ang maong akasya. Oo. Nakasiguro ko nga doon naging dautan nga mahitabo kaninyo. Kung pugson ninyo putol ang dako nga akasya. Kay sultihan ta mo. Pipila na katuig ang milabay. Misuway sa unta ko sa pagputol sa maong akasya. 3 mi ka tawo mo putol unta sa maong akasya. Ako ug ang duha ko ka igsuon. Apan sa dayang amo na unta kining putlon ang kahoy, dunay duha ka engkantong nagpakita kay namo, babae ug lalaki. Mga puti kay pamanit. Nagduo ko nga magtiayon kay nagpuyo sa mga akasya. Ug namuhong sila nga kung idayon kuno namo sa pagputol ang akasya, patyon sa nila. Hangtod na ang tanang sakop sa pamilya sa duha ko kaigsuon. Maunay ilang gisulti? Oo. Idasan na sila sa tanaw ko. O ganang batanon nga engkanto nga naibog ni mo, Jessa. Anak, tingali na sila adtong nagpakita kanamo. Pero Noy, di may pasagdan ng namo nga magsige ibid-ibid ka ng maong engkanto kang Jessa. Mayuyab ba Jessa nga mao ako? Unsa ba gyud kahay angay namong buhaton, Mando, aron mohunong na sa pag-ibid-ibid ang maong engkanto sa among anak? Maluoy ka, Noy. Naghatag mo ka og kadaot namo ang pagputol sa mong akasya. Unsa kay maayo mo buhaton aron dili na siya mapakita pa nako? Usa ra gyud tingali ang makahatag og kasulbaran sa tanan. Unsa ka na ha? Noy Mando? Sultihi mi, Mando, unsa kay maayo nga buhaton ha? Sige Noy, sige Noy. Sultihin ni siya nga namong buhaton. Ang angay ninyong buhaton, Jessa, Marlon, nga sa labing madali, magpakasal kamong duha. Oh, kasal? Ako'y naluoy sa itong anak, Bilba. Nagpunay ng kinighilak. Dako gyud kayo siya gusto sa maong kalibutanon nga babae. Dili gyud siya makahimo sa paglikay ni ini. Dili ko gusto nga magpakamatay si Joaquin, Milba. Bugtong ta siyang anak. Dili ko gusto nga mawa siya kanako. Apan way katumanan ang tanan niyang gusto sa maong babae. Kay dili kini sama kanato. Ug di sa mahitabo nga sugton siya sa maong babae. Tabangan ta lang si Joaquin. Aron matuman ang iyang gusto. Aron malipay siya, Milba. Ug kung si buhaton ta, Lucas? Karong gabi, magpakita ta sa maong babae. Hangyoon ta siya nga iyang sugton si Joaquin ug mubiya sa iyang pamilya. Ug ari na siya motipon nato uban sa atong anak nga si Joaquin. Ingon ni ana ang atong buhaton. Musugot ka ang maong babae sa atong ipabuhat kaniya. Ha, Lucas? Husto si Mando sa iyang gisulti, Jessa. Marlon, magminyo na lang mong duha. Kung minyo na unya si Jessa, nakasiguro ko nga muhunong na sa pag-ibid-ibid kanimo ang engkanto, anak. Hagbay naman ko na sige hagad og kasal ining Marlon, maba. Basta Marlon, magpakasal na lang kita. Ug kung dili ka pagyud gani papakasal nako. Nagpasabot lang gana nga dili gid tinuod nga nahigugma ka nako. Basta buwagan ta na lang ka. Ug mangita kog laing lalaki nga mo'y mga sawa nako. Jessa. Dili man pud ko mamugos nimo. Kung dili gyud ka mapakasal nako pa. Total, putli pa man sa ko. Wa ko pa matugyan nimo ang akong lawas. May ikahangad pa ang akong agtang ngadto sa lalaki nga mga sawa nako. Jessa, tinuod, mahal ka kay ka. Nagpanaganap pala kog sanong sa gingon nimo kasal kay mao gusto sa akong mga ginikanan nga unya na ko maminyo kung makalarga na ko sa gawas. Gusto mo kunta ako makagawas ba? Kay may man to dito kay dalar ang imong kita. Pero sige, bahala lang ni. Sige, sige. Ako inon sa papag mama. Magminyo ako. Papagkasal na duha. Tinuod ka dong, magpakasal na ta. Di ko gusto mawa ka ako. Busa magpakasal ta sa labing madaling panahon. Salamat dong. Daghang salamat. Ay, salamat. Anhi na gyud masulbad ang tanan mong problema bahin sa engkanto nga naibog nimo, Jessa. Ug uman unya mo makasal palayo mo dinhi ha. Dad-a si Jessa sa inyo, Marlon, aron dili na siya makita pa sa engkanto nga naibog niya. Mao ba nak? O ba na dayon ninyo lihokon ni Marlon ang papeles sa inyong kasal? O ma, pero iya pa kong dadon sa ila ugma. Iya kong iatubang sa iya mga ginikanan. Ay, pastila, nalipay gyud ko nga magpakasal na mo, Jessa. Aron dili na magpakita nimo ang maong engkanto. Tay pakinsa ka nito'y nga niya. Joaquin ang iyang pangan, ma. Gwapo ba ya siya, ma? Pero dili lang ko ganahan sa kolor sa iyang panit. Lahi nga matang sa pagkaputi ang kolor sa iyang panit. Mura ba siya bond paper kaputi? Ay, dili sakit maayo nga sugton mo siya, oy. Kay managlahi ang inyong kalibutan. Dili mo angay sa usag-usa. Sige na, ma, oy. Matug na ta kay gabi na. Sige, sige. Matuog na ta. Oy, Ang bintana sa kong kwarto, ma. Kalit lang ang naabli. Ug dunay bugnaw nga hangin nga misapigan sa akong panit. Ah. Nganong naabli man ang bintana? Hala, ma. Nakakita kasi ko nakita, ma. Hala, duha ka tawo nga puti og panit. Ang kalit nga mitunga agi sa bintana. Mga engkanto! Ah, Oh, mga engkanto kami. Mao ka na. Kay dili kami dautan. Mga maayo nga klase kami nga pagkaingkanto. Busa ayaw ka mo pagsinggit o pakitabang. Kay wa kami dautan nga tuyo kani. Jessa, Jessa, kanang lalaki, mao ba kana siya ang ginganlan og wakin? Dili siya mao, ma. Dili na siya mao. Tiguang naman na siya. Batanon pa man to si Joaquin o gwapo. Uy, ayaw sa nang istorya, uy, nga tiguang. Bit matured lang. Mao ka na, Jessa. Bit matured na lang ang akong bana, pero gwapo si. Pero nganong ni aman mo nagpakita man mo namo? Unsa inyong tuyo, ha? Mahimo ba? Palayo na mo din eh. Mahadlok mi ninyo. Sa kaingon ko na, Jisa, ayaw kahatlok na mo. Kay mga buutan kami nga klase sa pagkaingkanto. Ay, nganong nakailabos akong anak, ha? Tungod kay nagsilingan na kita, Tarsing. Ah, ha? Mao ka na, Tarsing. Naarami mapuyo diya sa unahan. Nami mapuyo sa dakong punuan sa akasya ni Mando. Unsa? Naa mo puyo diha sa akasya ni Mando. Kamo di ay ang napuyo diha. Abi ko ba og si Joaquin ang nagpuyo diha? Wa di mapuyo diha ang engkanto nga si Joaquin nga naibog nako. Na diha nagpuyo si Joaquin. O kami, naasab diha. Tulumi nga nagpuyo diha. Mao ka na. Tungod kay kami ang kinikanan ni Joaquin. Among anak si Joaquin. Anak ninyo si Joaquin? Og ngano ni aman mo? Unsa ba inyo tuyo ha? Unsa? Jessa, niya kami mga ginikanan ni Joaquin. Aron mo hangyo kanimo. Nga unta maluoy ka. Dawata ang gugma sa among anak. Sugta si Joaquin. Dili ko. May uyab na ko. Og kasluno na kami. Kasluno na kami sa akong uyab. Usa, ikaw, kasluno na sa imong uyab. Unsa? Mao ka na, Joaquin. Kasluno na ang gingan lag Jessa sa iyang hinikugma. Man siya masulti, nga kaslunon sila. May biya na lang siya. Dili. Dili ko makatungod nga maadto si Jisa sa lain. Ako lang si Jisa. Ako lang siya. Joaquin, Joaquin, Mao ka na ma, pa. Busa. Buhaton gina ko ang tanan. Nga maangkon ko ang pagkabay ni Jisa. Sa dili ba siya hingpit nga makasal ngadto sa laing lalaki. Joaquin. Ay, mao ba? Sa sunod buwan na ang inyong kasal? O ma. Ug way kabutangan sa kong kalipay. Maminyo na gyud unya kami si Marlon. Ug dili na magsige og samok pa nako si Joaquin. Ay pastilan sa kadaghan sa mga babae. Nganong ikaw pa man sa gyud ang natungan uy nga maibgan og dili ingon nato. Mao sa lagi maoy. Oh, ma na si Joaquin sa unahan. Ha? Naglagaw siya paingon dinhi sa ato. Hain. Nao! Ay wa man ko'y nakita. Dini ka lang, ma. Pakig-istoryahan kining tawhana. Eh, Jisa, Jisa! Ay, bakit ako no ko anang engkanto nga naibog nimo, be? Nganong wa man ko'y nakita in town, uy. Eh, may manaog ko sa Teres bis among bae mo gawas ko. Agpason ko si Jisa. Ay, naras Jisa. Murag doon na sige kasulti nga tao. Apan mo man ko'y laing nakita gawas niya. Si Jisa ray gipakita sa diliingon nato nga naibog niya. Maluoy ka, Jisa. Sugta ko. Kita ang magpakasal. Kita, Jisa. O Joaquin, naluoy ko nimo. Kay nakita ko nga matuod ka gyud nga nahigugman ako. Apan sabta ko. Dili kita angay sa usag-usa. Normal ko nga tao, samtang ikaw usa ka engkanto. Sugta ko. Unya kuyog na ko. Adto ta puyo sa amo. Di lagi na pwede. Tuwi kay managlahi ang atong kalibutan, Joaquin. Mahimo na niya malagsama ang atong kalibutan. Kay motipon naman unya kanamo. Mahimo naman unya tikang asawa. Biya sa inyo, kuyog na ko. Wala ko'y panahon sa pagpakigisulti pa kanimo dugay. Kay dili kid mahitabo ang musugot ko o mukuyog ko nimo. Ug hangyo ko lang. Ayaw na pagpakita pa kanako. Kaslunon ako. May umaabot na kumbana. Haba? Diha ka na. Wa gid siya gusto nako. Pues, puslan man. Puslan nga dili ko mahimong asawa. Ang kunon ko imong pagkababae. Sa dili ka pahingpit ka makasal sa imong hinigugma, Jisa. Nagpamati ra di ka nako, ma. Oo, nag-igsulti ka ug usa ka tawo nga ikaw ra ang nakakita. May gani kay way laing tawo nga nakakita ug nakadungog nimo. Maaan ka gyud nga usa ka buang kay ikaw ra man ang nakakita sa imong kastorya. Gusto gyud lagi siya mga mukuyog ko niya sa ilang kalibutan. Ug kami ang magpakasal. Ay, pastilan, mayon ta og muhunong nila sa samok nimo kung makasal na mo si Marlon. Uy, Muno na gyud na siya, ma. Kay human sa among kasal ni Marlon, adto naman ko mupuyo sa ila. Nak, lain ra ba ang kubas akong dughan? Dili ka nga Nga unsa, ma? Ha? Dili kasi maghimo og dautan nimo sa dili pa moabot ang adlaw sa inyong kasal ni Marlon. Masibot mo ipasabot, ma? Grabe ang kog mga gibati sa mong engkanto nimo. Ug nahadlok ko nga sa dili ka pahingpit nga maminyo, iya kang luguson, anak. Ma Darcy! Ingon anak ako gikahadlokan nga iya buhaton, anak. Simba ko intawon, ma, uy. Busa anak, kinahanglan nga mangita ta og paagi nga di gyud nato di siya makapaduol nimo gikan karon. Aron dili mahitabo akong gikahadlokan. Si Marlon, sultihan ko niya siya bahin ining gikabalakan, ma. Gusto kasi mo magduda. Kuyaw tuod ka maghimo siya og daotan nako sa dili pa moabot ang adlaw sa among kasal. Asin? Oh, mao na isulti sa akong mga ginikanan. Asin kuno ang magkapaislag sa mga dili ingon nato. Husto, husto. Mao sa diay nay akong nadunggan nga istorya. Mahadlok kuno og asin ang mga dili ingon nato. Murag buwang ko sa pagtuo nga mahadlok sila og asin. Mas mahadlok pa tingali sila kung magdahag og holy water. Oh, okay sila holy water. Ay aron siguro nga di gyud siya makaduol, magdadaha ka sa tanang oras og asin ingon man holy water. Oh, kana. Nindot sa nang ideya. Sari lang. Human sa atong kasal, dadon ta na ka, Jessa. Adtol pa puyot sa among bahay. Sa sunod adlaw na gid ang among kasal, ma. Hapit na gyud ko hingpit nga maminyo. Oo anak, ug ang engkanto nga naibog nimo. Sukad ka lang nagdadag asin ingon man holy water. Awa na gyud sa pakita pa nimo. Oo, ma. Nagkatabang gid og dako ang pagtakin ako kanunay og asin ingon man holy water. Hinaot pa unta nga higpit ka na niyang dili duolon, di na kaniya hasulon pa. Hinaot pa unta, anak. Mao ba, Joaquin? Wa ka na makaduol pa sa maong babae. Kay may ginada siyang asin ug holy water. Opa. Ug ugma na gyud ang ilang kasal. Usa anak, kalimti na lang sa dayon ng maong babae. May daghan pang babae nga sama nato nga nakagusto kanimo. Panguyab og sama nato. Aron himpit mo na gyud nga mapalimtan si Jessa. Ingon ana lang gibuhaton ko, ma. Apan sa dili pa sa hingpit nga kaslon og mga adlaw. Kinahanglan nga matuman ang tanan kong laraw batok niya. Og karong gabi, karon ko na buhaton ang akong nauna-unaan, palukas. Joaquin. Naara siya. Naghayang na tuog. Pasaylo ako, Jisa. Apan sa dili ka pahingpit nga makasal sa imong higugma ug mga adlaw. Ang kunon ko ang imong pagkababae. Ako ka lang, Jisa. Ako ka. Jisa. Jisa, pasaylo akong ang kunon ko sa pinugos nga paagi ang imong pagkababae. Ang kunon ta ka. Jisa. Jisa. Ang buntag naman di ay. Mabangan ko. Ay, ay. Sakit pa sa ko. Sakit na naitapan ako. Hubo ko. Huwa ko sapot bisan gamay. Wala kay ma. Hubo na ko din nagmata ko ining magwahay lang. Ug doon ako ni pamati nga dili maayo sa kong lawas. Feel ako nga doon lalaki nga mahilabot na ako. Sama ka na, ma. Ma ako nagdasa sa kong lawas. Gibati ko nga doon nagmimipahimo sa lalaki sa kong lawas. Jessa, anak. Nahitabo gid ako kikahadlukan. Nga sa dili pa kabukaslo ni Marlon, may dautan nga buhaton ang engkanto nga naibog nimo. Sa anak, may dautan nga gibuhat ang engkanto nimo samtang natuo ka. Iya ka kilugos, Jessa. Ginoo ko. Hayop siya. Abi ko ba og tarong silang klase nga pagkaengkanto. Apan dautan dahil sila. Si Marlon, kinahanglan masayon siya sa nahitabo na ako. Ayaw! Ayaw! Ayaw gyud sultihi si Marlon nga ikaw gilugo sa engkanto. Kay oras ka masayod siya nga dili ka naputli. Kuyaw nga dili siya mo dayon sa pagpakasal nimo, Jessa. Mother Singh, Mao ka na. Itago na lang niya ang nahitabo nimo. Ug bahin anang engkanto nga naibog nimo. Dili na tingali na siya maghasol pa nimo kay siya naman ang unang nga nakahilabot nimo. Naglagot ko niya, ma. Kung magpakita na ko siya usab, sabligan ko gyud siya og daghang asin ug holy water. Sabligan ko ang iyang lawas aron nga mamatay siya ug makabahos ko sa iyang gibuhat nako. Jessa, anak, di na lang ta magkita og langas. Wa tay nag-anan kung makigtrukis na nila. Kay mga tao sila nga dili ingon nato. May gahom sila nga gihuptan nga wa nato. Labaw sa tanan kung magbaton ka kasuko kaniya o magpaabot nga igkita mo siya. Kuyaw kung masayod si Marlon sa nahitabo nimo. Ma, Mao na, anak. Kay sultihan ta lang ka ha. Bisan kasal na unya kamo ni Marlon, apan kung masayod siya nga ang engkanto ang unang mipahimo sa imong lawas. Mapugnaw gid si Marlon nimo, ug basig iya ka pagbuwagan. Ma, mao na. Busa kalimti na ang nahitabo uban sa maong engkanto. Aron makabaton og kalinaw ang imong hunahuna. Ha? Inguna lang gyud ni ana ang buhata, Jessa. Mother Singh. Nagsabak na dahil? Odong, kay di lain ba ang pamati nako sa kong kuto-kuto? Unya, marag sige kong kasukaon. Yay! Dito na ko nagsapak ko. Yes. Mao daw mi ato dayon ko sa doktor og nagpahiling. Ug magsulti sa doktor nga mapdos ko. Yugo ang ginay ko eh. Puko mo na, bago pagharit ang nakasara sudlan ka na dayon. Ang magdi ko masudlan dayon. Sige man ko nimo ugdog. Pahuwayon naman ko nimo og mga unta. Ugma ba, pabagoy duty sa opisina, malakaw ta. Mamalit ang daan o gamit para bata. Aron igkataw na sa atong anak, doon na dayon tayo magamit. Ay, pwede din na dong. Nga wa pa man ta masayod kung lalaki ba o babae ang atong anak. Oh, oo, no. Ah, sige na. Ato yan na ipatanaw. Ang sud sa imong tiyan kung lalaki o babae ba. Basta kay nalipay kay ko na eh. Nalipay kay ko nagsama ka na sa unat ng liwat ni Jessa. Mao ba, nak? Lalaki ang bata nga naasod sa imong tiyan. Oh, ma. Usa ka bata nga lalaki ang akong gisabak. Ug labihang lipayan ni Marlon oy. Kay mao may iyang gipangandoy nga lalaki ang una namong mamahimong anak. Ay, salamat sa Ginoo kay may umaabot na gid kog apo. Kining Day Jisa, kumusta naman to siya, Day? Wa na lang siya magpakita nimo. Wa na. Kinsa ma? Si Joaquin ba? Ang engkanto? Oh, siya, nak. Wa naman noon ma. Pero abi mo ma, usahay pa. Kanang ako ra bitang usa sa bahay, ning bago ay lang gyud. Human ko masahig nga nagsabak ko. Oo, kay ngano man ha? Ma, ako mismo nasayod. Nga dili na ang akong bana ang nakauna nako. Ug si Joaquin, siya gyud ang gituhuan ko. Nga mo'y unang nakabuong sa akong kaputli. May kapalaga nga kanunay mo tumaw sa akong kaisipan mga. Nga, unsaon naman lang kun, Kun unsa, ha? Unsaon naman lang kun, kining bata nga niya sa akong tiyan. Anak kini sa engkanto. Ay, Jisa, nganong nakasulti ka man ana, anak, ha? Tungod kay sikit ra ang gintang sa mga adlaw nga nahilabtan ko ni Joaquin ug ni Marlon. Human ko mahilabti ni Joaquin. Usa ka semana, human sa nahitabo ikasal dayon mi. Busa, may posibilidad nga kining bata nga niya sa kuntihan, anak kini sa engkanto. Jisa, mahimo pa ayaw paghuna-huna og pati. Dili anak sa engkanto ka ng bata nga naa sa imong tiyan. Dili anak sa engkanto ka ng bata, Jisa. Dili! Nainano ko magmaayo si Marlon. Ako nala'y maguta og gatas, uy. Kay nun magkuginit ka gatas. Ah. Oh. Dili. Ni Asya. Huh. Siya ka na nagparudapit sa kusina ni Amubay. Oh. Nagtuo tingali siya mahadlok ako niya ay. Dako og sa na ko ni Salbahis. Hoy! Salbahis! Hangtod ba na dinhi sa bahay na mo ni Marlon? Imo pa kong gisundan, ha? Magpanan ako! Basta ayaw na pagsamok pa nako! Wa ko ito yung samukon pati ka, Jisa. Igo lang kong yamian nimo. Gimingaw ko nimo. Igo ra kong mutanaw nimo. Hoy, tug ko. Ikaw ba ang nahilabot ako? Usa ka gabi ini ana, diyang haduol na ang adlaw sa among kasal ni Marlon? Ha? Oh. Pasaylo ako, Jisa. Gibuhat ko ka tungod kay mahal na ka. Maugid nga ako may unang dimdim sa imong pagkababay. Pasaylo ang taon ko. Apan mahal ko ligid kaayo ikaw. Sige. Arin ako. Arin ako, mahal ko. Daan pagyud ko. Daan pagyud ko. Ay ako gihilabtan. Apan nga magsige pa ba siya pagkita nako? Dili ko gusto magkagupot pa kami sa among pagpuyo ni Marlon tungod niya. Dili. Miadto ka na sab sa gipuy-an atong kalibutanon nga si Jisa. Joaquin, anak. Ayaw na siya sa muka pa. Milo na ang babae. May bana na siya. Mahal ko lang kayo siya, ma. Nagtuo ko nga kung maminyo na siya. Malimtan ko siya. Ilabi na nga ako'y nakauna sa iyang pagkababae. Apan di ko malimot niya. Mingawon ko niya kung dili ko siya makita. Joaquin. Kay, eh, ano naman eh. Sagunso naman ang pagsakit ako niyan, uy. Ay! Ma! Mama, ikiniyak, ina! Igi! Ah, basta lang kog so, didi kay able man ang gate sa silong. Oy, oy! Usa ka nagpingit ka bagus ka sakit. Basig mga anak ka na, ha? Marag mga nagnagyod ko, ma. Ay, Ay, mga gyud gani ako. Eh, sige, sige, tanan na. Dan-on ta kag ospital kay wa din hing imong bana. Eh, sige ta na, ma. Alabi, aga ka ko palihog. Agay, ah! Sakit agay sa konti yan, ay! Ah, mao ba, nurse? Nahimugzuan ng usa ka bata nga lalaki ang akong anak. Ay, salamat, salamat. May apo na gyud ko ug usa pa gyud ka lalaki. Aw hinuon daan naman ming nasayod kay gipatan-aw naman namo og doktor iyang tiyan sa wa pa siya manganak. Doktor, doktor, asa nga akong anak? Gusto ko matanaw sa akong anak. Niya na turong taod-taod, miss. Gilimpyuhan pa siya. O lalaki ang imong anak. Mao pa? Tinuod yun nga lalaki siya. Pero, ma'am, ang imong anak ba? Kuan, puti man ang kolor siyang panit. Lahi na klase sa pagkaputi ang iyang panit. Murag band paper ang kolor sa kaputi. Unsa? Dili. Dili ka masagot, doktor. Dili! Nganong ingon ni ang kolor sa panit sa batang imong gianak, Jessa? Ha? Ngano na? Dong, bahala na kung sa color siyang panit. Ang importante nga ato siyang anak. Mao ka na dong Marlon. Og manggawas naman taron dinhi sa ospital. Adto na lang ta magtiwas og sulti sa bahay. Daan ako nagdudahong mas nahitabo sa anong gabi sa atong kasal. Nga dili ako nakauna nimo. Ug ang engkanto. Siya maoy nakauna nimo, Jessa. Ug kanang bataa, anak na sa engkanto. Dili ka na akong anak. Marlon, Ha, mao na. Tanawar ko ng kolor siyang panit. Dili ordinaryo nga kaputi. Murag banpipar kaputi. Marlon. Marlon, imo siyang anak. Wala ang laki nagkapahimos nako. Ikaw lang, Marlon. Bakakon! Ha! Suko-suko ka pa sa engkanto yan. Ito uyab na mo. Ug siyang gitugyan sa imong kaputli. Bumiya ko dinhi. Bahala na mo kung saan niyo pagawas. Naglabot ko nagtanaw sa imong anak. Tigalig, tunog-tunuban ko ng bataa. Di ano? Marlon! Marlon, balik! Balik diri dong! Jessa. Jessa, ada kayo palabi og hilak. Uy, uy, ay palabi si mong kakuol. Bago ka pag mananganak, basig mabuhat ka. Kung dili mo ang kunang imong bana sa bata nga imong gianak, kita. Kita ang mopadako sa bata. Kita, Jessa. Ma, nganon ni amang ko ni mo dad sa inyo. Basi masuko si Marlon. Nga wa ko nimo sa amo gid. Ha, tad-on ta ko ka dito. Aron iyang mapatay ang iyang anak, lakip na ikaw. Naniguro lang ko, Jessa. Gisafety ko lang inyong kinabuhi. Musugot ramang ko nga kanang bata ang mawa na ko ba? Basta dili lang ikaw nga akong anak. Why bilin ako ng bata? Ay, anak na sing kanto. Dili ma. Bisan anak si Engkanto, upan ako gyapon siya anak. Ako ang mihimugso kaniya. Nagagikan siya sa akong sabagan. Sa ato pa, Jessa. Okay ra di nimo nga mupadako ka ng bataa. Ang akong tagbuhaton ng bataa, nga ilabay na lang nato na. Ma, nagasulti ka lang, anak. Kay dili man ikaw ang inahan. Apan ako mainahan ko. Dili ko makatugot nga mabuwag siya nako. Gusto ka sab. Kay bisan magkinaunsa pa ang tanan, anak mo gyud siya. O, sige, sige. Andam kong musuporta sa gusto mo. Sige, padakon ta ka ng bata, Jessa. Salamat, ma. Salamat. Ma! Nganong niya mo dada sa imong bay si Jessa? Marlon! Ni Aka? Marlon! Diya mo diya ko sa ospital. Nahuna-huna na ko. Gani ko makaako nga mawa kanako. Jessa. Tungod kay mahal ko kaayo ikaw. Mao na desisyon ko. Kadawaton ko ang imong pagluib ako. Kalibdan ko ang tanan nga nahitabo nimo. Tinuod ka, Marlon. Wa ka na masuko sa akong anak. Wa na ba? Usa, tara, Jessa. Mamaulit ta sa itong bay. Salamat. Salamat nga andam ka mo dawat na ako dong. Ug sa akong anak. Nasayop ka. Way labot ang bata. Ikaw lang ang dadon kong balik sa bahay. Way labot ka ng anak sa engkanto. Uy, Dili. Dili ko muuban nimo kung dili ko ikauban ang akong anak, Marlon. Apan dili ko siya akong anak. Anak sa engkanto. Busa ibilin siya diri. Ug kung mahimo karon-karon dayon, patsyon ko ka ng bata. Dili! Dili ko masagot ka patsyon mo ang bata. Mas palabihon ko pa nga ikaw ang mawa nako. Dili lang ang akong anak. Oh, Jessa! Mao ba? Mas palabihon mo ang anak sa engkanto kay nako. Sa ato man di ay, dili tinuod nga mahal ko nimo, Jessa. Mahal ko kayo ikaw, Marlon. Apan mahal ko sa ang bata. Kay ako siyang anak. Gikan siya sa kong sabakan. Og ikaw, kung tinuod ka nga nagmahal ako, anda mo dawaton ang anak sa engkanto. Jessa. Marlon, dili akong kagustuhan nga matisog ang bata sa akong sabakan. Kay gipugos ko og angkon sa engkanto. Gipugos niya pag-angkon ang akong lawas sa diha nakatuog ko sa kagabi ni ana. Wa ko'y kalibutan nga iya ni kong gihilabtan. Buntag na diha nakamatgon ko og buot, nga hubo na ko. Ug nabatyagan ko nga gihilabtan ko. Duhi ko. Dili akong kagustuhan nga matisok kining bata sa akong sabakan. Apan bisan pa man nga natisok siya sa akong sabakan sa dili nako kagustuhan, apan anak ko paghapon siya. Kay ako ang mipahimugso kaniya. Ako. Ako bit ako sa nung Marlon, giingnan man nako siya nga ilabay na lang ng bataa. Apan dili gid makahimo si Jessa nga malayo niya ang bata. Mao nga gisabot ko na lang siya. Kay husto pa siya. Bisan magkinaon sa pagkalibutan, siya gihapon ang inahan sa anak sa engkanto. Bitaw, hindi maging madawat ako eh. Nga mupod ako kung bata nga dili ako iabahan. Unya anak pag yung engkanto ang bata, makalagot may ini uy. Busa magpili ka, Marlon. Dawaton ko nimo uban sa kong anak. O magbuwag ta sa hingpit. Kay bisan sakit. Andam ko makigbuwag nimo. Dili lang malayo na ako ang akong anak. Jessa. Anak, anak, anak na ko ang gipakadaw ni Jessa. Nabatingin ako ang tanan nga gipansultihan kaganina. Ug si Jessa, mas gipalabi niya ang akong anak kaysa iyang mana. Salamat. Daghang salamat, Jessa. Usa, imong anak ang bata ng mga tao ni Jisa nga taga kalibutanon. Oh, opa. O ganong nakasiguro ka man ka imo siyang anak hawakin. Tungod kay ang kolor sa panit sa bata, sama sa tong kolor. Mao ba? Kung mao, nagbunga gyud ay ang gibuhat mo sa mong babae. Ako'y naluoy sa bata kon mao ka na. Nakasiguro ko nga dili siya makatakamtam og pagmahal sa bana ni Ato Jessa. Makaluluoy ang atong apo Lucas. Mao ka na. Ato na ba gyud nga apo ang maong bata? Ug dugay na ko nga nangandoy nga makita og apo. Matagarong unya ma, pa. Magpaniid ka sa kalihukan sa pamilya ni Jessa. Ug sa iyang bana, uban sa akong anak. Makita ko gani. Nga dunay daot nga buhaton kadtong Marlon sa akong anak. Pakdangon ko siya. Ug kuhaon ko ang akong anak. Kana kay mibalik siya og lakaw palayo ning akong panimal. Dili gid niya madawat ang imong anak nga matipon niya, Jessa. Mahal ko si Marlon, ma. Apan kung dili gyud niya madawat ang akong anak. Bisan sakit makigpuwag ko niya. Mas palabihon ko pa ang akong anak, ma. Ay kadtog yung engkanto nga wakin ang nagdagtigaw sa inyong gugma ni Marlon oy. Ay kung wa ka pa niya pahimusli, dili ni mahitabo. Ay, Akong saha ang tanan, ma. Kinahinayak siya og pagkasal nako. Kung gisultihan ko pa siya nahilabtan ko ni Joaquin. Dili unta siya mahinayak og pagkasal nako, ma. Ay nabuhat mo lang padto tungod sa dako mong gugma niya. Ug gani mitabang pa kog abiba nimo nga limdan siya sa tanan, di ba? Eh, ang bata ay naghilak, patutay sa simong suso na. Oo, ma. Ay, sige ha, kay magluto na ko sa atong paniod to. Diha ka una. Nak. Nak, dali, nak. Dali. Dili ni mama, ha? Dali. Okay ka na. Na, sige, nak. Tutoy og maayo ni mama. Aron nga mo dako ka. Mahal ta ka bisan ikaw. Anak sa engkanto, nak. Mahal ko kayo ikaw. Salamat. Salamat, Jessa. Kay mahal nimo ang akong anak. Kung padayon ang pagmahal mo sa atong anak, di lang nako dayon ang pagkuha kaniya gikan nimo. Di ko gustong mag-uol ka kung mawa nimo ang atong anak. Salamat. Salamat sa gugma mo sa akong anak. Marlon. Marlon, ya ka? Nganog ni aka, Marlon. Kung mianhi ka man aron sa pagkuha nako. Apan dili mo iapil pagdaang ang ako anak. Paselo ako. Dili ko mukuyog nimo, Marlon. Andam ko nang dawaton ang imong anak, Jessa. Busa ni ako. Aron kuhaon ko kamong inahan og anak. Tinuod ka, Marlon. Andam mo na dawaton ang anak sa engkanto. Dawaton mo na ang bata, Marlon. Oo, ma. Busa, tana, Jessa. Mamauli ka sa ato. Inikabot ko yung spy. Patyon ko ang anak sa engkanto. Marlon, ngano pag itutukan mo man pag-ayo ang bata? Wa lang. Nahimot lang kong nagtanaw sa kolor siyang panit. Makapahimuot. Eh, nahimuot ka. Pero ang imong naw nagkusmod man lagi na. Mama sa day. Sige na, day. Tara, mamauli ka sa ato. Tinud-anay nagha ni pagdawat mo sa akong anak, Marlon. Basin bayag tumoy ras imong dila ang tanan mong gipamong. Basin ilawom sa imong dughan, nasuko kapag ayo sa bata. Ay, wa, day. Uy, suko ko daon. Mahal ta ka. Busa, kay mahal man nimo ang bata, mahalon ko sab kay kalipay ko ang kalipay mo. Salamat, Marlon. Daghang salamat. Na makakamarlon. May dautan kang laraw batok sa akong anak. Dili ka mo lampo sa imong daotang plano. Dili! Ah, okay na. Wa ka na ba nalintan nga dadunong sa bahay, day? Ah, oo na. Ah, sige, tana sa sakyanan. Mother Sing, tana sa bahay, ma. Kuyugi ko dito. Oo, oy, mukuyog ko. Ay, taga sa sakyanan. Tana. Tuan na. Tuan na sila paingon sa sakyanan ni Marlon. Nasayod ko, Marlon. Nakahuna-huna ka sa pagpatay sa akong anak. Busa, sundan ko kamo dito sa inyong bahay. Di ko makatugot nga mapatay mo ang akong anak. Dili! Okay, di na kita. Sige na. Kanaog na mo sa kinan. Kamu ni bahala ka mo pagkanaog sa nang butang atong daday, ha? Matarsing. Ah, kadit pa kay manaog sa ko. Kining ma, ikaw na hinahin hakot sa mga butang na to, ha? Kaya ako na nahibalo na si Dudo sa among kwarto. Kaya natuhog siya maayo, oh. Ah, sige, sige. Ipahilo na dito ang bata. Ikaw na'y bahala nga mutaod og duyan dito sa inyong kwarto. Ah, binabata mi. Day. Ako na pahimutang na dito sa atong kwarto. Ah? Ah, sige. Ah, dara bata Ah, mo. de. Sige na mi. Ah, ako ni dados dudong sa iyang kwarto. Naunsa ba ko? Galit pa kong gikulbaan. Jessa, anak, ngano ka? Imo mo kung gitutukan og maayos, Marlon, nga misud sa bahay nga nagkugos sa bata. Galit man kong gikulbaan, ma. Basta kay lain ang akong gibati sa ding gikugos na ugida ni Marlon ang bata. Unsa? Di aram nas kusina. Ug niya na sa akong mga kamot ang hait kay kutsilyo. Karon patyon ta kang bataa ka. Anak ka sa engkanto. Abison ko ang liog mo kini at ay, Ang biling kita ang kutsilyo! Buhi kini akong kamot. Ayaw kinig bilwa ha. Ay, kutsilyo nagagak. Ang bining akong anak! Ah. Dala sa akong kamot! Ang kutsilyo! Ha? Iibutang ko ning akong anak sa lamisa. Ah, ha? Karon, ikaw ang patyon ko! Ha? Mamatay ka! Ayaw! Ayaw ka ba siya? Ayaw! Ayaw! Ayaw, maluhay ka! Di pa ko gusto mamatay. Ayaw, itaon. Karon- Ayaw! Napasandi kas bongbong. Ayaw! Sa kanto mong atlas, wa na. Wala kay mahimo. Mauna kini imong kinapusan. Kini! Ayaw! Hindi sa tatabang. Gusto ko pa dyan sa engkanto nga amahan sa imong anak. Di ba galit ko numuhulungan sa pagsamok? Ha, Joaquin? Wa ko'y plano nga samukon pa ang inyong pagpuyo, Jisa. Apan di ko magatugot nga iyang mapatay ang akong anak. Unsa? Gusto niya puton sa liog ng atong anak. Mga giilog ang kutsilyo gikan niya. Ug ikaw, Marlon, swerte ka. Kay naabot si Jisa. Dili ko dautan nga pagkaingkanto. Busa, dili ko na yun ang pagpatay nimo. Og Jisa, isaan ko. Di na ko magsamok ninyo ni Marlon. Apan di ko makatugot nga mamatay ang akong anak. Busa, sa musugot kag sa dili. Kuhaon ko akong anak. Dadon ko siya sa among Pinoyanan. At Ayaw! Ayaw na lang akong anak, Joaquin! Maluoy ka! Mahal ko ang akong anak! Mamatay ko kung mawaan siya na ako! Di kasubo ko, Jisa. Dili ko gusto mapatay ang akong anak sa imong bana. Dadon ko siya. Ug dili mo siya makita hangtod sa hangtod. Adios, Jisa. Joaquin, ayaw! Ayaw na lang akong anak! Ibalik ang akong anak, Joaquin! Ibalik siya na ako, Joaquin! Uy, pagkagwapo sa kong apo, liwat ni sa lulo. Uy, Sa liwat sa lolo, god. Liwat ni sa lola. Niya na. Niya na yun sa akong makamot ang akong anak. Apan ma, pa. Maluoy ko ni Jisa. Grabe nga paghilak diyang gipalayo ko lang ang akong anak niya. Di na ko gusto nga ibalik mo pa sa iyang inahan ang among apo, Joaquin. Kaya di ko gusto nga mapatay siya sa bana niya to Jisa. Mao ka na, Joaquin. Mahal na mo ang among apo. Busaan na siya o ba nato. Kita ang mapadako sa inyong anak ni Jessa. Mahal ko pagyapon si Jisa. Hangtod karon ma. Naluoy ko niya. Naluoy ko ni Jisa. Ang akong anak. Ang akong anak. Dahil kaling tinalang to bata, ah. Paghimo ng taglaing bata, gud. Hatagan ta kadagang anak. Kaling tinalang sa dayon kadtong anak sa engkanto. Dili, Marlon. Dili ko makahimo sa pagkikalimot sa akong anak. Ug ikaw ang mabasol ni hining tanan. Nalayo na ko ang akong anak tungod nimo. Danipay kong nauha ang bata. Kay kung niya siya, mapatay ko gid siya. Moadto ko ni mama. Magpatabang ko niya, mabawi ko ang akong anak. Oh, sige. Pangita yung bagay nga mabalik ang bata. Aron mahimo kong kriminal. Kipatyon ko maginamata. Bahala nagmapatay sa ko sa maong engkanto. Kung mahal ko rin mo dahil kalinti ang bata. Makaanak pa daghan. Kalindi ang anak sa engkanto. Dili ko mahimo may kalimtan ang akong anak, Marlon. Dili gyud. Maluoy ka, ma. Gusto ko mabawi ang akong anak. Lisod na lagi ka nagmahitabo kay nakasiguro ko nga dili na magpakita nimo ang engkanto nga nagdahas imong anak. Kung mapakita na ko si Joaquin, ma, andam ko muuban sa laing Pinoyanan. Mutipon ko nila sa pagpuyo, tungod og alang sa akong anak. Tinuod bang nabati ko, Jisa? Joaquin! Hain! Hain ang akong anak! Hain, Joaquin! Salamat! Salamat kami balik ka. Ug damo ang akong anak. Magakos mo lang sa pagbalik, Jisa. Kung tinuod mo imong gisulti. Nga adto ko nagtipon namo sa among Pinoyanan. Oh, Joaquin. Mutipon ko og puyo nimo uban sa atong anak. Nagkasiguro ko makatuon ako sa pagmahal nimo. Kay matuod kang nahigugma nako, Joaquin. Oh. Mahal ko kayo ikaw, Jisa. Labaw pa sa akong kinabuhi. Okay, sige. Karon dayon, muuban ko sa imong Pinoyanan. Ug ato na kumupuyo uban nimo hangtod na sa kog kamatayon. Kaya ako na Imo na kumbiyaan. Ha? Marlon, Bitaw na, Day, imo lang di ay minbiya. ayaw taon kong biyain. Maluhi ka. Mahal ta kayo ka. Bugos na nga akong desisyon, Marlon. Nga mao ang pag-uban ni Joaquin sa ilang kalibutan. Ug ikaw, Matarsing, pagaduawon ng unya ti ka dinhi. Matagkaroon og unya. Salamat, anak. Tana, Joaquin. Ambi ang akong anak. Ako'y gugos niya. Ug ikaw, Marlon. Pangita na lang og laing babae nga imong ipuli nako. Kay muuban ako ni Joaquin. Dili ko makatugot nga malayo nako si Dodong. Ang anak sa engkanto. O dili mga bata, mga kasama, natapos ang akong aso ninyo ni Simanao nga naguluhan. Anak sa engkanto din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kini Dalit kanato sa RMN Drama. Ni tatay mo tuma.